Ding panahon sa tingwan na magpangita dayon kita og mga pagkaon nga patok sa mabugnaong panahon. Sa may downtown area, tilawan nato kining mga pagkaon nga gawas nga lamian na suwak usab sa budget. Og unsa may anaan ining mga pagkauna nga kinahamang gayud kini sa kadaghanan karong hapon, maki-food trip na ta mga kapuso. Gibisita gayud sa uban kining usa ka kan-anan sa di ka pa muliko sa may barangay Parian sa Dakbayan sa Sugbo. Pag-abot pa lang nimo sa dapit, sugaton ka ni ining mga dagkong kawa nga bida ang mga sinabawang putahe. Anaa dinhi ang nilat ang baka, baboy, ug syempre dili mawala ang init nga dinuguan. Ug kung ganahan ka muhigop og init nga sabaw sa isda, pwede kaayo ang tinuwa og lamian nga larang. Matag sinabawang putahe, mapalit lang gikan sa 15 pesos ngadto na sa 70 pesos. Busy jud siya. Friday o Saturday o Sunday. Bida usab ang barbecue nga kinaham sa tanan ug sinugbang isda nga anduhaw. Mapalit lang kinigikan sa 5 pesos ngadto na sa 80 pesos. Ug kung kuwang pa, pwede kaayo ang balot nga tag 20 pesos lang. Matud sa mga tindera nga patok sa mga customers ang maong mga pagkaon, ilabi na ning bugnaw ang panahon. Alinon jud mo ang larang. Aslom siya. Kanama siya sinigang ba? Sama na lang ning tulo ka mga magbarkada nga matud nila 100 pesos lang tanan ang ilang nagasto alang sa ilang panihapon. Gamay raman, 100 ra. Oh, 100 tanan. Tanan. Tolo. Oh, ikaw sa tolo. Uban ni Lian Sinkulan ug Godfrey Relien sa Silky Bod Castro, Balitang Bisdak.